Ay, guba ng obrahan ni. Saan ni pagtaod oy? What's this? Bao naman kaay ning ano? Oy, pre. Pre. Sulod ko, pre. Sunod lang diri, pre. Wala pa din na. Wala din nila, pre. Nila, tulod na, pre. Abrihan na. Sige, pre. Ay, magabi din na, pre. Ay, gabi. Uy, pre. Saan na, pre? Nagkukidala-dulaan, pre ba niya? Sinsya kay, pre, itong December, adyo ka uli kay... Adyo ko na ako sa bato ko, pre, kay busy mi kay, pre, good. Kasabot ra ko, pre. Ako niyatag sa kinugos, pre, pa-water, may pa, pre. Wala tuloy, pre. Kanindot anak, pre. Sige nahan ka. Di, ako lang. Ako naman ka, pre, sa parang... Sa akong anak, pre. Hatag lang sa akong anak. Sa kinugos na ko ni, pre. Sige, hatag. Asam tayo ka, pre? Mag-rides mi ugma. Muna akong gisa ko aglimpyo. Safety gini mga yan, pre, mga full face, pre ba? So, safety niya sa mga red flags, kaya unani siya sa init. Pre, na may gas-gas, pre, good. Ako nang ano ba, ayaw. Yung nila, eh. Nausap nila na. Sige, kahulog, ay masangit, ma. Hi, bebe. Hi. Nakayatag toys ni mo. Very good. So, kinugos, pre, no? Bukan kay na, oy. Oh no. Wow, lipaya sa kwan, pre, oy. So, kinugos, pre. Talag sa ragulat ni mo taga-agregalo. Kanus aram ka nakabisita glass di are. Lipaya sa kinugos yun, pre. Nakuha gising yun, pre. Abot ko buko-buko, pre. Hi, baby. Hi. What's your name? How old are you? Where do you live? Wow, ka-bright sa ko ang kinugos, pre. Bright kay na, oy. Nadluan good na. Wow. Grabe din nun, pre. Paya sa kwan, pre, oy. Ha, pre? Wala sa ko, pre. Kay si Bibi, di naman ganahan, pre. Lipay din siya ganahan, pre. Pero salamat kay, pre. Kay nidawat siya, pre. Lipay kay siya, pre, ha? Sige, pre. Salamat kay, pre. Amping ugma, pre. Amping. Sige, Sige, pre. Yan na lang padagan, pre, ha? Sige, pre.